Agwang kadilpin. Sige, itong dramahat.
Gamay. Gamay.
basa karon ha. Oh. Ya, karon gugma di sa kamaligo ha. Kung makalugar ka, 7 days usban na to ni ha. Oh. Kung makalugar lang ka ha. Wala nga gunay. Sas na hidung ka. Ma, Idol ako ako. taray ko Andre. Pila kan? Yes. Ano siya, mamay na ka. Jesus, ma'am, ayun na. You just jogging pants jacket.